Maghiusa kita, pagsimba, pagday, nining Santos nga Eucharistia. Ihatod kaninyo sa Paul Lines o GMA Regional TV. Maigsuon malipayong adlaw nga Domingo kaninyong tanan. Kung atong nabantayan diha sa atong katilingban, kinsa ba ang kasagaran nga mga tawo nga gidayig o gipasidunggan? Kadaghanan kanila mao ang mga adunahan ug mga gamhanan. Mao kini ang kasagarang mithi sa kalibutan nga sukwahi sa mga mithi sa Ginoo. Sa atong ebanghelyo karon gipunting sa Dios ang iyang panan-aw ngadto sa mga kabos ug nanagsubo, ang gipanglutos ug ang makaluluoy. Bulahan sila kay ang Ginoo nakig-uban kanila. Nining bahina maghiusa kita sa pag-ampo alang sa proseso sa kanonisasyon ni Venerable Teofilo Camomot. Makagagahom o kanunay nga buhing Diyos. Ang imong grasya o ang gugma alang kanimo mao ang naghimo sa imong alagad, Teofilo Camomot. Sa paghalad sa iyang kinabuhi diha sa pag-alagad kanimo isip pari ug obispo. Usa ka kinabuhi sa pagdumili sa kaugalingon. Makanunayon sa pag-ampo ug maghihatagon sa gugma alang sa kabus ug sa mga nanginahanglan. Itugot nga ang iyang mga hiyas maghatag sa tanan ug makanunayong panig-ingnan ug makita sa simbahan nga angay siyang ibayaw sa kadungkanan sa mga altar. Isip timaan sa imong kaayo alang sa pagpasidungog nining imong alagad. Papaubsanon kaming mga liupo kanimo nga imong itugot kanamo kining among kipangayo. Nining bahina sa hilom atong ibungat ang grasya nga atong pangayoon. Sa ngalan ni Jesucristo among Ginoo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Diyos hangtod sa kahangturan. Amen. Uban sa atong tagsa-tagsa kakatuyuan atong ihalad kining santos nga Eucharistia, uban niining mosunod nga mga pangamuyo. Sa ngalan samahan ug sanak ug sa Espiritu Santo. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo ug ang gugma sa Dios
ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo, maanaa kaninyo. Mga igsoon, anian na kita karon sa ikaupat nga Domingo, sulod sa tuig sa ordinaryong panahon. Aron kita mahimong andam pag sa ulog nining santos nga misa, maghinulsol kita sa atong mga sala. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios didto sa langit. Himaya sa Diyos, himaya sa Diyos, himaya, himaya sa kaitasan. Ugalahin sa iyong mga tao, hindi sa yuta. Iyong Diyos, langit kong hari Diyos Ama, magalaw sa tanan. Nagsimba kami kanino, nagpasalamat kami kanino, nagadaing kami kanino, tungod sa imo, himaya sa Diyos, himaya sa Diyos, himaya, himaya sa kaitasan. Ginoo
po kita. O Ginoong Dios namo, itugot nga higugmaon ka namo sa tibuok kasing-kasing, ug nga higugmaon namo ang tanang mga tao, sama sa imong paghigugma kanila. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug aryoban kanimog sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Sophonias. Pangitaa ninyo ang Ginoo, kamong tanang mapaubsanon, ug nagmasinugtanon sa iyang mga sugo. Buhata ag matarong, ug pagmapaubsanon, basin pagmahilikay kamo inigabot sa adlaw sa kasuko sa Ginoo. Ibilin ko didto ang usa ka katawhan nga mapaubsanon. Mudangop sila kanako sa pagpakitabang. Kadtong nahibilin sa Israel, dili na magbuhat og dautan, ni mamakak pa. Pasibsibon nila ang ilang kahayupan, ug mamahulay sila nga wala nay angay kahadlukan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Bulahan ng kabos diha sa Espiritu, kay ilang ginharian sa langit. Bulahan ng kabos diha sa Espiritu, kay ilang ginharian sa ang Ginoo kasaligan hangtod sa kahangturan, nagamping sa katarong halang sa dinaog daog, nagahatag og pagkaon sa gigutom, sa mga bihag ang Ginoo nagapalingkawas. Sa mga buta ang Ginoo naghatag ug igtatanaw, niadtong nahilukapa ang Ginoo nagpabangon, sa matarong ang Ginoo nahagugma, sa mga langyaw ang Ginoo nanalipod. Sa mga ilog sa balo ang Ginoo nagatabang, apan ang dalan sa dautan iyag gisalikuay. Ang Ginoo mohari tungod sa kahangturan, ang imong Dios usyon latas sa tanang kaliwatan. Alleluia.
Bulahan ang kabus diha sa Espiritu, kay ila ang ginharian sa langit. Gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Korento, mga igsuon, huna-hunaa, kun kinsa kamo kaniadto sa pagtawag sa Dios kaninyo, pipilara kaninyo ang maalamon o gamhanan o tinamod sa katilingban, sumala sa tawhanong pangisip, gituyo pagpili sa Dios, ang giisip sa mga tao nga walay kapuslanan, aron pagpakaulaw sa mga maalamon, o gipili niya kadtong giisip nga huyang, aron pagpakaulaw sa mga taong gamhanan. Gipili niya ang mga sinalikway o tinamay o gipakawalay bili sa mga tao aron pagpaila nga walay bili ang giisip nga hinungdanon sa mga tao, aron wala gayoy makapagarbo sa atubangan sa Dios. Apan kamo gihiusa sa Dios kang Kristo Jesus, o gihimo niya si Kristo nga atong kaalam. Pinaagi kaniya, nahimo kitang matarong atubangan sa Dios, o kita nahimong balaang katawhan niya, o gihatagan kitag kagawasan. Busa sumala sa giingon sa kasulatan, ang buot magpagarbo, kinahanglan magpagarbo sa mga butang nga nahimo sa Ginoo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo manaa kaninyo. Pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni Mateo. Sa pagkakita ni Jesus sa katawhan, mitungas siya sa bungtod ug milingkod didto. Unya, mialirong kaniya ang iyang mga tinun-an ug gitudluan niya sila niining musunod. Bulahan ang miila nga sila kabus sa mga butang espirituhanon, kay ila ang gingharian sa langit. Bulahan ang nagsubo, kay lipayon sila sa Dios. Bulahan ang mapaubsanon, kay makadawat sila sa gisaad niya. Bulahan ang nagtinguha sa pagtuman sa kabubuton sa Dios, kay tagbawon niya sila. Bulahan ang maluluyon, kay kaluyan sila sa Dios. Bulahan ang putli ug kasing-kasing, kay makakita sila sa Dios. Bulahan ang naningkamot nga managdait ang katawhan, kay isipon sila sa Dios nga iyang mga anak. Bulahan ang gilutos tungod sa ilang pagsunod sa kabubuton sa Dios,
kay ila ang gingharian sa langit. Pulahan kamo, kun bugal-bugalan ug daog-daogon sa mga tao, ug butang-butangan sa tanang matang sa kadautan tungod kanako. Paglipay ug pagmaya kamo, kay dako ang ganti nga gitagana kaninyo didto sa langit. Giingon usab nila niini pagpasipala ang mga propeta nga nahiuna kaninyo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Mga igsoon ko diyan ni Kristo, maayong adlaw kaninyong tanan. Karong adlaw mao ang ikaupat nga Domingo sulod sa tuig sa ordinaryong panahon. Og karon mamalandong kita bahin ni ining mga kabus sa butang espirituhanon. Kay kung atong tanawon, ang atong first reading ug ang atong responsorial psalm, mauman po'y buot ipasabot. Bulahan sila nga mapaubsanon sa espiritu. And in our gospel, bisag naghisgot mahitungod sa kabulahanan o beatitudes, ang una pod nga beatitude mao kini. Bulahan ang mila nga sila kabus sa mga butang espirituhanon kay ila ang gingharian sa langit. So mangutana ta, what does it mean to be poor in spirit, no? So man meaning aning kakabus sa espiritu. Moingon ganitag kakabus sa espiritu, it means that we are totally dependent on God. Labi na sa mga butang nga mga espirituhanon, wa tay laing ika-offer nga spiritual things ngadto sa Dios, kay kaning tanan gikan man sa Dios. Mga igsoon, unsa kay mga implikasyon ni ana ilabi na sa atong pagtuo? Kung saon ka ni nato pag-apply, or in other words, how can we live, no? Saon nato pagpuyo kining maon nga klase sa kabulahanan, this beatitude, blessed are the poor in spirit. Usa lamang ang gikinahanglan ani, mao ni ang kaabli, openness. Number 1, openness sa atong kaugalingon. Openness sa pag-angkon kung unsa ta before the Lord. Nga kita mga makasasala. Ug tungod kay makasasala kita, kanunay tang nanginahanglan sa iyang panabang, kanunay tang nanginahanglan sa iyang kaluoy. Kung atong tanawon ang atong ikaduhang pagbasa, no, niingon din nga kung buot mo nga magpasigarbo, ipasigarbo ninyo ang mga butang nga gihimo sa Dios diha kaninyo. Unya sa mga unang mga linya sa atong ikaduhang pagbasa, naghisgot po diha nga ang Dios nipili og mitawag, no, sa mga dili maalamon. And in fact, gi-emphasize man gani sa atong second reading nga kung buot nato nga tan-aw natong kaugalingon, tan-aw nato kung unsa ta kaniadto. Kay usahay madala baya ta sa tentasyon nga abig misimba na ta, or abig sige na tagsimba, sige na tagpagpangalagad sa simbahan, we already become spiritually rich. Mauna nga resulta, tamayo na hinuon nato ang uban, no? Ato na hinuon silang libakon, ato na hinuon sila nga sawayon. Adto ta simbahan, yan ang alagad na ta, muana tas ubang taong, ano man ni siya, uy, ngano ingon ana man na siya. Pero kung buot ta, nga puy-an kining maong richness, no, diha sa atong spiritual poverty, atong hinumduman kung unsa ta kaniadto. Because my dear friends, bisag sa atong pagtuo, we always have to begin somewhere. Wala baya ta ni dako sa atong pagtuo nga maalamon na ta. Ang uban nato tingali pagkabata, maayo kaayo ang pagdala sa atua, maayo kaayo ang pagtratar sa atua, maayo kaayo ang pagtudlo sa atong mga ginikanan o mga katikista o mga maestro o maestra diha sa atong pagtuo. Pero naman say pipila ka nato ug ubay-ubay sad nga ato lamang nahimamat ang Ginoo, ato lamang nasinati ang growth sa atong pagtuo kanang edad-edaran na ta. So wala sad tay rason para tamayon ang uban nga gitawag nato nga mga late bloomers pod dinha sa atong pagtuo. Ang atong buhaton hinuon sabto nato sila
nga bisan gani ang atong panaw sa pagtuo, kinahanglan usab na siya i-treat slowly but surely. No, dili nato iparehas ang recipe, dili nato iparehas ang timpla sa matag usa ka nato. Abig dali kay ta nga nahimong hamtong sa atong pagtuo, dali-dali na lang pud nato ang uban. Dili sad na siya mao. Ato silang duyugan sa ilang panaw dinha sa pagkighimamat sa Dios. Labi na ang mga batan-on karon, no? Usahay tungod bitaw kay naanad ta sa atong kultura sa una nga madaratag dali-dali pero karon dili na baya. Lahi na sad ang generation. Angay na sad na nato sila sabton, angay na pud na nato sila duyugan kung unsa ang anaan nila. Sama sa kung giingon kaganiha, we all have to begin somewhere, especially in our journey of faith. Muna nga to be able to make ourselves open, no? So that we can attain this beatitude, atong hinumduman sad ang atong kaagi. Muna nindot sad kay hinumduman karon nato no unsa ka ang kaagi, what was the first experience that I had with regards to my faith, no? Sa man ni akong unang kasinatian sa pagtuo nga gihatag sa Dios dinhi kanako. Kay nindot na siya nga himuon natong basihanan aron masabtan pud nato ang dagan o ang panaw sa pagtuo sa uban pa natong mga igsuon. The second thing that we have to be open about is, since open naman ta, niangko naman ta, nga kinahanglan ta sa grasya sa Dios, kanunay, ato usag ablihan natong kaugalingon sa unsa pay angay natong makatunan. Wa nagpasabot nga abig nangalagad na ta sa simbahan, wa nagpasabot nga active na ta sa simbahan, nasayod na ta or nahibaw na ta sa tanan. Di isad na mao. The more that we embrace our faith, the more ta kinahanglan ma-surprise kung unsa pa ang itudlo sa Ginoo alang kanato. And there will be more to that for the rest of our lifetime. Muna nga dili jud ta kaingon nga diri ta kutob, humanata kay baw na kog unsay buhaton, mauna ni siya, no? Di jud ta kaingon og ingon ana mga igsoon. Kay baw mo nga, no? Every day, as long as we live, it will be an opportunity for us to learn more about our faith. So, kining openness alang sa atong kaugalingon nga mga kahuyang through acknowledgement. Ikaduha pod, openness pod nga makakaton patagdaghan mahitungod sa pagtuo. Mauna nga dili nato ilimit ang atong kaugalingon sa unsay atong nahibaw-an na karon. Let ourselves be surprised by the wonders of God. So sa atong pagpadayo nining santos nga misa mga igsoon ko diyan ni Kristo, atong hangyoon ang atong mahal nga inahan, ang mahal nga Birhen Maria, no? That we always keep this open heart and mind. Open hearts and mind so that we can truly live the first beatitude, to be poor in spirit, ang pagkamapaubsanon sa espiritu. Ug dinha usab sa atong pagpanaw sa ubang mga tao, ilabi na sa katong mga nagsugod pa lamang sa ilang kasinatian sa pagtuo, we become more compassionate, no? We become more patient sa pagduyog ug pauban kanila. Amen. Ato karong bag-uhon ang atong pagtuo. Nagatuwa ko sa Dios nga mahan makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug kang Hesukristo iyang anak nga bugtong Ginoo nato, nga gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, ni anak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus na matay ug gilubong, mikunsad sa mga minatay, sa ikatulo ka adlaw na banhaw, misaka sa langit, nagalingkod sa tuo sa Dios nga mahan, nga makagagahom sa tanan. Gikan dito mobalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuwa ko sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayo. Amen. Magampo kita ngadto sa atong amahan aron mahatipon kita sa pundok sa mga kabus ug mapaubsanon kinsa nagapaabot sa tanang grasya gikan sa Dios ug maghiusa kita sa pag-ingon, Ginoo, himua kaming mapaubsanon.
Alang sa simbahan nga sa iyang pagsangyaw sa maayong balita, ilabi na sa mga kabulahanan. Siya usab makabato niining maong mga hiyas. Magampo kita sa Ginoo. Alang ni adtong naningkamot nga managdait ang katawhan dinhi sa atong nasod ug diha sa atong tagsa-tagsa kapanimalay. Bendisyonan unta sila sa Dios, isip iyang mga anak. Magampo kita sa Ginoo. Alang ni adtong wala na magpakabana sa pagsimba o pagsaksi sa Dios diha sa ilang kinabuhi, nga patalinghugan unta nila ang tawag sa Dios sa pagbalik ngadto kaniya. Magampo kita sa Ginoo. Alang sa mga masakiton, mga binilanggo, ug sa mga tawo nga nag-antos sa nagkalaing-laing kasakitan sa kinabuhi, nga pinaagi sa atong pagpakabana sa ilang mga panginahanglan. Ikapakita nato ang gugma sa Dios alang kanila. Magampo kita sa Ginoo. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo nga ang halangdong Teofilo Kamumot ug si Blessed James Alberuni, SSP, ang founder sa Pauline Family, mabayaw na sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Alang sa tanang nangamatay, nga madanagan sila sa kahayag sa himaya sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Magampo kita karon nga unta masungko na sa hingpit ang COVID-19. Orasyo Emperata. Maluluyon ug mapuangurong amahan. Panalip di kami batok sa COVID-19 nga nakahasol ug nakakutlo sa daghan kinabuhi. Naghangyo kami kanimo karon nga imo kaming sud-ungon uban sa gugma ug sa maalimon mong kamot. Wag tanga ang among kahadlok sa sakit ug kamatayon. Bag-uha ang among paglaom ug lig-una ang among pagtuo. Nagaampo kami nga imong giyahan sila nga gitahasan sa pagpangita ug tambal alang nining pandemya ug sa pagpakgang sa pagkuyanap niini. Nagapasalamat kami kanimo sa mga bakuna nga napalambo pinaagi sa paggiya sa imong mga kamot. Panalangini ang among mga paningkamot sa paggamit nining mga bakuna aron sa pagtapos sa pandemya dinhi sa among nasod. Nagaampo kami kanila nga nagbudlay alang sa maayong panglawas, nga unta, mangalagad sila sa mga masakiton, uban sa katakos ug puangon. Ihatag kanila ang kalantip sa pangisip, maayong panglawas, kalig-on sa kakuhan ug panalipod batok nining pandemya. Nagaampo kami alang ni adtong mga natakbuyan, nga mahiuli unta dayon ang ilang maayong panglawas. Panalipdi sila nga nag-alima kanila. Ihatag ang pahulayng dayon ngadto kanila nga nangamatay. Ihatag kanamo ang grasya nining panahon sa pagsulay, sa pagbudlay alang sa kayuhan sa tanan, ug sa pagtabang sa tanan nga nanginahanglan. Ang amo untang kahingawa ug kaluoy sa usag-usa, magmalig-on kanamo sa paglabang nining krisis, ug magtultol kanamo ngadto sa kausaban ug kabalaan. Ihatag kanamo kining tanan pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kanturan. Amen. Nagadangop kami sa imong panalipod o balaan nga inahan sa Dios. Ayaw kawanga ang among pangamuyo dinhi sa among mga panginahanglan. Hinunua, luwasa kami kanunay gikan sa tanang dautan, o mahimayaon ug bulahan nga Berhen Maria. Maria, kaayuhan sa masakiton, iampo mo kami. San Jose, iampo mo kami. San Rafael Arcangel, iampo mo kami.
San Roque, iampo mo kami. San Pablo Apostol, iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, iampo mo kami. San Pedro Calungsod, iampo mo kami. Ginoong Jesus, gipakita mo kanamo ang dalan paingon sa matuod nga kalipay. Pakig-uban kanamo kanunay ug hiusaha kami diha sa imong gugma. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Mga igsoon, pag-ampo kamo nga ang ako gining sakripisyo, dawaton unta samahan nga makagagahom sa tanan. O Ginoo, nagahalad kami diha sa imong mga altar sa mga gasa nga timailhan sa among pagalagad kanimo. Itugot nga sa imong pagdawat nga maluluy-on niini, mahimo kini nga timaan sa mong kaluwasan, kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga mahan, Dios nga tunhayog makagagahom sa tanan. Ang ayog matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo, kanunayog sa tanang dapi. Nakita namo ang imong walay kinutubang gahom, diya sa imong paagi sa pagpangluwas. Mianhi ikaw aron pagluwas kanamo, pinaagi sa gahom sa imong pagka-Dios, apan mao imong pagbuot. Nga maluwas kami pinaagi sa usa nga sama kanamo. Gisalikway sa tao ang pagpakighigala kanimo. Apan ang tawo mismo maoy naguli niini kanamo. Pinaagi ni Jesucristo among Ginoo. Ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit. Nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang walay hunong nga pag-awit. Sa
Santos gayo di kawo Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadalangin mong Espiritu, aron pagsantos ni ining mga gasa, aron mahimo kinialang kanamo, nga lawas ug dugo ni Hesu Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug miatag ni ini, ngadto sa iyang mga tinunan ug mingon. Dawat kini ninyo nga tanan ug kana, kay kini mao nga kung lawas, nga itugyan alang kaninyo. Sa samang pagitapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usa. Miatag nini ngadto sa iyang mga tinunan ug mingon. Dawat kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini maong kalis sa akong dugo, sa bagog tunhay nga kasabutan. Ang dugo ngay ula alang kaninyo, ugalang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhat kini, aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon ng pagkabanaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo Amahan, ining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco among Papa, ni Jose among obispo ug tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diya sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong nawong. Kaluy-i kaming tanan. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatag na kanimo makagagahom nga Amahan. Diya sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Karon magampo kita samahan, atong gamito ng mga pulong nga gitudlo sa atong manunuhubos.
Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang daotan. Hatagi kami sa kalinaw niining panahuna. Aron tinabangan sa imong kaluy. Mahalikay kami kanunay sa sala. Ug mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesu-Kristo among manunubos. Ginong Hesus-Kristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, maanaa kaninyo. Ipakita ta ang panaginigsuon, ipanagdait. Kini mo ang kordero sa Dios ang nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Mulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental. Umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw, ug gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Magampo kita. O Ginoo, kay imo kaming gilig-on sa gasa sa among kaluwasan. Itugot nga magtubo kanunay dinhi kanamo ang matuod nga pagtuo. Pinaagi ni ining hinabang sa kaluwasan nga way katapusan. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Pagampo alang sa masakiton.
Langitong Amahan, gidawat sa imong anak ang kasakit ug kamatayon sa krus, aron itudlo ang birtud sa pailob diha sa kasakitan. Dungga ang pangamuyo nga among gihalad alang sa masakiton. Hinaot nga ang nag-antos tungod sa sakit ug balatian, makaamgo nga gipili siya aron mahimong santos. Ug nga ang iyang kasakit nahiusa sa kasakit ni Kristo alang sa kaluwasan sa kalibutan. Kini among gipangayo, pinagi sa mong Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo, diya sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Maigsuon sa ngalan sa mga mothers sa Daughters of St. Paul, ako mapasalamaton sa tanan natong mga sponsors sa ilang dako nga suporta niining atong programa. O kaniyong tanan nga nakig-uban kanato matag Domingo, daghan kayong salamat. Dahang salamat sab sa atong Mass Presider, si Reverend Father Andre Ventanilla, the Archdiocesan Youth Director. Sa atong mga lectors, sa Sons of Mary Choir, sa atong crew, ug labaw sa tanan sa atong Ginoo nga mao nagiya kanato aron magmalampuson kining atong apostolado. Daghan kayong salamat. Ug sa gihapon manawagan kita ni atong gustong mutabang, palihog i-deposito lang ang inyong donation sa Security Bank ubos sa account name, the Provincial Superior of the Pious Society of the Daughters of St. Paul, account number 018100551601. Daghang salamat ug maayong adlaw nga Domingo kaninyong tanan. Ang Ginoo mana kaninyo. Ug manalangin kaninyo ang makagagahom nga Dios, Amahan, Anak, ug Espiritu Santo. Nahalad ng misa dadang kalinaw gugma ni Kristo.